Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Maigso nani ana kita sa una nga Domingo sa Adbiento. Ug usab ning Domingo ha i-launch no o pagasugdan ang siyam ka tuig nga pagpangandam sa sentenaryo sa pagka-archdiocese sa Sugbo. No? Ato ning giuluhan og Archdiocese of Cebu towards 2033. No? Niadtong 2034, niadtong 1934 na himutang archdiocese o mag centenaryo ta siyam ka tuig gikan karon. Ug usab nining maong pagpangandam nato no atong puy-an ang sinodohandon nga pamaagi. No? Ug usab karon atong pagabinditahan ang korona sa Adbiento no Advent wreath nga maoy magahulagway usab sa atong upat ka Domingo nga pagpaabot sa Pasko. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Magampo kita. Ginoong among Dios, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong anak si Hesukristo. Siya mao ang Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang kinaadman nga nagtudlo ug nagtultol kanamo. Siya ang manluluwas sa mga nasod. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong panalangin o sa among pagdagkot ni ining maong korona sa Adbiento, itugot nga kining korona o ang iyang mga suga, mahimo unta nga timailhan sa saad ni Kristo sa pagdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdali unta siya pagbalik o dili maglangan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita. Magkagagahong nga Diyos, itugod sa mga nagtuo kanimo, nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton, alang sa pagbuhat ug maayo. Aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, abuhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan. Mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan moingon. Manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios na Israel. Aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion mugula ang balaod, ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan, ug ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat.
o kaliwat ni Jacob ngari, manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay akong agingnan ako nila, mga to na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay akong agingnan ako nila, mga do na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kaya ko gingnan nila, mga to na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarug na kami sa tugkaran sa imong gangaan, O Jerusalem. Nalipay akong agingnan ako nila, mga do na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanunggas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay akong agingnan ako nila, mga do na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarug ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay akong agingnan ako nila, mga do na kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampo sunta sila nahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sulod sa imong mga paril, sa kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay akong agingnan ako nila, mga do na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, muingon ako ang kalinaw manaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo nga atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay akong agingnan ako nila, mga do na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabion ug duol na ang kabuntagon. Busa, isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang armadura
ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuotan kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao nga anaa sa kahayag, dili sa hilabihang paghudya ka o paghubog-hubog, ni sa pakigihilawas o sa kalawayan, ni sa pakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesukristo, ingon nga armadura, ug ayaw kamo padaog sa lawas nung kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Abliha ang among mga kasing-kasing o Ginoo, aron pagpamati sa pulong mo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Kinudlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay. Hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noah sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod nga ang lunop miabot o mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay maggaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini. Kun ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya ug dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamu usab kinahanglang mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Nining opisyal nga pagbukas sa sinuduhanong panaw paingon sa tuig 2034 ang sentenaryo sa Archdiocese sa Sugbo, ang atong arsobispo nagasugo nga ang iyang wali pagabasahon sa tanang mga simbahan. Mga igsuon kong kaparian, mga relihiyoso o ginigugmang mga laiko sa Archdiocese sa Sugbo. Usa kini ka makasaysayong adlaw. Atong pagasugdan karon ang siyam ka tuig nga sinuduhanon nga pagpanaw padulong sa sentenaryo sa pagabugna sa Sugbo isip Archdiocese 1934-2034. Mulakaw kita nga manag-uban, usa ka simbahan, usa ka katawhan nga puno sa paglaom, ubos sa tema Archdiocese of Cebu 2034, Journeying Together as a Church Fully Alive. Ang Adbyento mao ang labing tukma nga panahon sa pagsugod ning maong panaw. Ang Adbyento mao ang paglakaw, pagpaabot, paglaom o pagpangandam. Buhaton nato kining tanan karon
dili maginusara, kundili maghiusa. Sa unang pagbasa, gihulagway ni Propeta Isaías ang usa ka talan-awon sa katawhan nga mitungas ngadto sa bukid sa Ginoo. Nagkadaiyang katawhan, nagkadaiyang kasaysayan, nagkadaiyang pinulungan. Apan, nagkuyog sa paglakaw tungod kay ang Dios nagdasig kanila nga mahimong usa ka pamilya. Kini ang synodality. Kini ang atong gilantaw nga mamahimong sama ang Archdiocese sa Sugbo. Sulod sa siyam ka tuig, maguban kita sa pagtungas ang mga pari uban sa ilang katawhan, ang mga relihiyoso uban sa ilang komunidad, ang mga pamilya uban sa ubang pamilya, ang kabatanunan uban sa mga idaran, ang mga adunahan ug mga kabus, ang syudad ug kabukiran, ang kaislahan ug ang mainland. Si Isaías miingon, "Umari kamo, manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo." Ang atong sinunduhanon nga panaw dili paglakaw sa kangit-ngit, kundi paglakaw sa kahayag sa Dios. Masaligon kita nga dili mawala bisan dili pa nato makita ang kinatibuk-ang agyanan tungod kay anaa may Dios nga mugiya kanato. Ang takna miabot na nga angay kamong magmata. Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ang Adbyento magpukaw nato. Ang sinuduhanon nga panaw magpukaw nato. Ang mga panginahanglan sa katawhan ilabi na sa mga kabus, sa mga survivors sa katalagman o sa mga biktima sa korupsyon, kinahanglang makapahigmata usab nato. Tinaw ang mensahe ni San Pablo, pagmata. Isalikway ang mga buhat sa kangit-ngit, ang kangit-ngit sa kawalay gana, pagkabahin-bahin, klerikalismo, korupsyon, chismis, garbo, o kawalay aksyon. Dili kita makapanaw isip simbahan nga buhi kung nahikatulog pa ang atong espiritu. Ang tawag sa Adbyento mao ang tawag sa atong sentenaryong panaw. Pag kinabuhi ingon og mga anak sa kahayag. Sa Ebanghelyo miingon si Jesus, pag mabinantayon kamo, kay wala kamo masayod kung kanusa mo anhi ang Ginoo. Gitawag ta niya dili aron hadlukon sa umaabot. Gitawag ta niya aron paandamon. Ang mga tao sa panahon ni Noe wala makasabot sa mga panghitabo. Busa, wala mangandam ug wala magtagad. Kita dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, dili angay nga mahisama nila. Kung gusto natong makaabot sa sentenaryo, ingog simbahang buhi kayo, kinahanglang magmatngon kita. Mahigmata sa tingog sa kabos, mahigmata sa agulo sa kinaiyahan ug kalikupan, mahigmata baltok sa korupsyon nga nakapaalaot sa katawhan, mahigmata sa kabatanunan nga nangita og kahulugan, mahigmata sa mga pamilya nga anaapiki ug nagantos, mahigmata sa mga pari nga nanginahanglag suporta ug pakiguban, mahigmata sa mga tao nga nakalimtan o nasalikway. Ang natulog nga simbahan, dili mahimong sinuduhanon nga simbahan. Magmata na kita o magkuyog sa paglakaw sunod kang Hesukristo. Nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto kita sa balay sa Ginoo. Ang salmo ning Dominguha. Dili lang usa ka tubag, kundili
Mao kini ang atong awit sulod sa siyam ka tuig. Sa atong pagpanaw padulong sa tuig 2034, maglakaw kita uban ang kalipay dili kahadlok, uban ang paglaom dili pagduha-duha, uban ang panaghiusa dili panagbangi. Manglakaw kita kini ang synodality nga malipayon kini ang simbahan nga buhi ngadto sa balay sa Ginoo kini ang atong tumong. Unsa man gyud ay ang hulagway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahang tinuod nga buhi mao ang simbahan nga una maminaw pag-ayo sa espiritu ug sa usag-usa, labi na sa mga huyang samaran ug sa mga dili mahinungan. Ikaduha, maglakaw nga mapaubsanon, dili ibabaw sa katawhan, dili likod sa katawhan, kundi uban kanila. Ikatulo, mo serbisyo nga tinuoray. Ilabi na karon nga naguba ang kinayahan, daghan ang naglisod tungod sa kapobrehon, ug grabe ang korupsyon. Ikaapat, maghimog kabag-uhan nga maisugon sa pagdumala, sa panudlanan, sa transparency ug sa pastoral nga mga prioridad. Ikaunom, magsangyaw nga malipayon ingon sa misyonerong kadasig ni San Pedro Calungsod ug halandong Teofilo Kamumot. Ikaunom, mahigugma og mutahod sa kinaayahan ug kalikupan, kay ang simbahan nga buhi manalipod sa Dios nung gasa sa kabuhatan. Ug ang ikapito, mupalig-on sa kahiusahan, tali sa mga kaparian, relihiyoso, laiko, pamilya, kabatanunan ug komunidad. Mga igsuon, kini ang atong kapanahunan. Kini ang atong kaakuhan. Niadtong 1934, nahimo kitang Archdiocese. Nining 2025, magsugod kita sa panaw padulong sa ikagatusan nga kasumaran sa iyang pagkamugna. Ang paagi sa atong pagpuyo sa musunod nga siyam ka tuig, maoy maghulma sa Archdiocese sa Sugbo nga maoy panulundon sa atong mga kabataan. Kini ang tawag sa Dios. Kini ang misyon sa Archdiocese sa Sugbo. Kini ang atong hiniusang pagpanaw. Sa katapusan, mao kini ang atong hiniusang nga pagampo alang sa maong sinuduhanong panaw. Ginoong Hesus, sa pagsugod ning sinuduhanong panaw, padulong sa among sentenaryo, ablihi ang among mga dalunggan aron maminaw. Ablihi ang among mga mata aron makakita. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mahigugma. Ablihi ang among mga kamot aron mga lagad. Himuan kaming usa ka simbahan puno sa kinabuhi. Simbahan nga mapaubsanong magtuon sa pagtuo. Mapasalamaton nga magsaulog sa pagtuo ug mahigugmaon nga magsaksi sa pagtuo. Señor Santo Niño, giyahi kami. Santa Maria Birhen sa Guadalupe, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, ug halandong Teofilo Kamumot, ubani kami sa kanunay. Amen. Alberto S. Uy Didi, Arsobispo sa Sugbo. Ug karon atong bag-ohon ang atong pagtuo. Nagatuo kami ako sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Espiritu Santo, sa Ginoong Kristo ang bugtong anak sa Dios. Yanak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag.
Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kiniya samahan. Pinaagi kaniya na himuon tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may ulawas. Gikan ni Maria nga walay ulay nga nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus. Sugo ni Poncio Pilato. Nagaantos siya namatay og lubong. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagikan siya samahan og sanak, dungan samahan og sanak. Gisimba siya og gihimaya, ug minsulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila sa kabunyag, alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga manatay, ug sa kinabuhi sumabot nga kalibutan. Amen. Kay mituo man kita nga ang Dios muanhi aron sa pagtabang kanato. Atong dadon ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo ug moingon kita mapuangurong Dios pataling hugi kami. Puangurong Dios, pataling hugi kami. Hugi kami. Nga sulod ni ining panahon sa Adbyento, ang tanang mga matuon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Mag-ampo kita. Ang Diyos, pataling hugi kami. Nga ang mga pulong ug ang mga mithi ni Kristo, makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan, nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao. Mag-ampo kita. Mapangurong Diyos, para matiyak kami. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat, sa kakabus ug sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw, nga bugtong si Kristo ra ang makahatag. Mag-ampo kita. Mapangurong Diyos, pataling hugi kami. Nga ang mga masakituan og sila nga nag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Mapangurong Diyos, pataling hugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Mapangurong Diyos, pataling hugi kami. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na diha sa kahayag nga walay pagkapalong, didto sa langit nung gingharian. Mag-ampo kita. Mapangurong Diyos, pataling hugi kami. Magkagagahom nga Dios, sa imong kamot gipanalipdan mo ang imong piniling katawhan. Dungga ang mga pag-ampo nga among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panugbino nga abot sa yota, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kana hamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tusa ka ang tuoran. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tusa ka ang tuoran. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton unta. Sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sabday pagmayad siyang ngalan, alang usab sa rong nga baslanan, o sa tibok yang santos kasiban. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alagad dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na ang kaninyo. Nasa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaya sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto. O gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitaasan, daygo ng nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitaasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Ay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, ihatag ni ini ngadto siya mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, dinipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atumang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon, ug amo ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagaganghom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinisayuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, huwag pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo at sa imong kabubuton, at hagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab ko nimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Orderong sa Diyos nga gawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita.
Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinagi niini kami nga nagpuyo pa dinhi ning kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langit no ug tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Ahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.